Hello, welcome back sa Den's Kitchen Diaries. Karon magluto na sa taog bami. Mao ni ang mga ingredients nato sa atong bami. Ato lang ning usa-usahon ang presiso unya sa pagluto. Iuna nato lunod ang tampok sa baboy kay atong pagawason ang mantika. Gisa-gisa hangtod mugawas na yung mantika. Ipadaplin sa nato si tambok, igisa nato ang 7 pieces nga hotdog, 6 pieces nga longganisa. Padaplin sa si tambok, ang tambok sa baboy. Nya ato sa igisa ang longganisa ug ang hotdog. Isunod sa nato ang 5 pieces nga tempura. Igisa. Gisa-gisa hangtod maluto. Yun anirang. Ato nang isunod ang manok. Ang manok day ani 1/2 ra sa pitso nya, ang baboy 1/4 na siya dana sa tambok na atong gigisa. Atong gipagawas sa mantika. Isahon. Lutuon. Hauno na nato. Unya diri nato igisa atong lamas. Atong lamas day ani ko anra. Ahos ug bombay, dahonan, nahutda na sagto. Nindot ta na siya og na paniripolyo, carrots o kuan, atsal. Nahutda naman ko. So bao na lang ni unsay naa, mao na lay akong gikuan. Gigamit niya 5 cups nga tubig. Mo na onya gibutangan ako og 2 ka Knorr chicken cubes. Iksara, pahilison, okay yun para dali mahilis. Isunod ang 2 ka teaspoon nga oyster sauce. By the way, ang ako dayang manok no, gikuan na daan, minarinit na kay before na mo ibutang sa ref. Amo man lang mariniton, partially timplahan. Pero inigluto mo na to finalan sa nimog timpla. 1 tablespoon ang patis. Soy sauce. Patis na sa mua diri. Diha sa Mindanao, tuyo mo na siya. Diba? Gilunod sa nato ang kuan. 2 ka 3.2 ounce nga tanghon. Isunod ang canton 225 grams. Ang pati sa Mindanao di ay kuan man na siya sa isda patis. Pero ilaha diri ang tuyo patis ilang tawag. O kayon pahumukon. Butangan ako og 1 teaspoon nga cornstarch. I-dilute lagdag mga 1 tablespoon na tubig. Okay yun, para manggod na dili dry imong bami. Dili dry tanaw na manggoy. Ugara kay tanawon ba? Or nag-ugara ko nga bami. Nya ato nang ibubong atong mga ginisa nga mga sahog. O kayon
sa tulog tarong butangan dayon og sibuyas dahonan. O mao na ni ang atong naluto nga bami, garnisa na sa dimog sibuyas dahonan. Ay kabala ka sibuyas dahonan kay daghan kay ko ana. Na ako'y kuan ana daghang resources. Nami tanom. Daghang source resources. Mo ni ang bami nga akong naluto. Salamat. Sunod na sad. Diri lang sa Den's Kitchen Diaries.